Wala panumbalinga sa 39 anyos nga jeepney driver nga si Lope Tio Jr. ang kainit sa panahon. Gunit ang placard nga adunay mga paghangyo, nagbarog si Lope sa kilid sa dalan, midunol og mga pamphlets, naglaom nga madungog ang iyang tingog. Ug ang iyang pagbarog adunay lawom nga rason. Kilala ni bisag hangyo lang yun, bisag ibalik lang ni sa sinta ang kurudo. Kay naagay madala yun, yung mga driver naagay madala sa ilang pamilya. Hapit usa ka dekada nang naggunit si Dio sa manobela, usa ka trabaho nga iyang gikonsiderar nga dakong bahin sa iyang kinabuhi. Apan tungod sa parehong pagsaka sa presyo sa petrolyo, napugos siya sa pagbiya sa iyang naandan nga panginabuhian. Sulod sa usa ka buwan, naningkamot na lamang siya sa pag-sideline sa traditional nga jeep bisan pa man gamay ra ang kita. Tungod kay mas makaya kini sa konsumo sa krudo, matod niya. Isip usa ka amahan ug bana, dili malikayan ni Lope ang kasakit sa kasing-kasing samtang nakalisod siya sa pagtubag sa mga panghinanglanon sa iyang pamilya taliwala sa nagpadayong krisis sa nasod. Sakit kayo si Ray. Sakit kayo, nabinag sa timing ko ng asawa na kanang isugan ka. Sayuyan ro mo ka. Sa gamay ray mong mahatag kay naanad man natong dinag ko. Usa lang si Lope sa gatusan ka mga driver nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa lana sa nasod tungod sa nagpadayong gubat sa Amerika ug Iran. Ug karong adlaw, mikuyog si Lope sa grupong pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide kon Piston alang sa ikatulong hugna sa transport strike dinhi sa Sugbo. Ang maong kalihukan, bit-bit og sulob gihapon ang walay kabag-uhan nga singgit sa mga driver mao ang mga ginapadangat sa gobyerno kinahanglan tubagon sa gobyerno ang dili lang mga band-aid solusyon nga tubag kundi ang pangmalutayon labi na sa presyo sa lana karon ibasura ang Welder Gleason Law para mabalik ang kontrol sa lana sa Pilipinas, ibalik sa kamot sa gobyernong Petron. Mao na atong mga demanda, mao na atong gusto nga buhaton sa gobyerno. 150 sa milabayng mga kasimanahan. mahinumduman nga una nang nagpahigayon og transport strike ang maong pundok niadtong Marso 19, di nakadayang driver sa lain-laing dapit sa Sugbo ang mipadangat silang sentimento sa nasinating krisis. Sumala ni Perez, magpadayon ang ilang pakigbisog hangtod aduna nay konkretong plano ug lihok ang gobyerno. Depende sa mga lakang sa gobyerno, no? O kung nakita sa transport sector nga para balik na o parang normal na o makadawat na gyud mga nanay-kita ang atong mga driver, posible mapalurang na to, no? Mga giingon natong strike, pero depende sa isyu nga motumaw, no? Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.